Third-party company nga gikontrata sa Cagayan de Oro City LGU sa pagkolekta sa mga basura. Nagsaad nga humanon og hakot karong adlaw. Hinuon Klenro padayong gimonitor ang lihok sa maong kontraktor. Aniya report ni Cyril Chavez. Sa gihimong closed-door meeting sa pagpanguna sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun Klenro ug uban pang departamento ug anaasab ang third-party company nga gikontrata sa syudad nga mokolekta sa basura, gihisgutan ang gisagubang problema sa basura. Nag-unang rason kuno kung ngano wala gilayon na kolekta mga basura sa syudad sulod sa usa ka semana ang wala pag-duty sa mga driver sa truck, lakip mga kolektor og basura sa maong kumpanya. Busa atol sa meeting, gisaad sa mong kumpanya nga karong adlaw, Huwebes, ilang humanon paghakot ang tanang backlog nga basura sa syudad. Hopefully managin na karon nga dawa no Wednesday katong nagdapog madagdagan nga dalan highway national highway nawala naman. Gibutyag sa Klenro nga base sa ilang monitoring adunay kausaban sa sitwasyon sa basura sa syudad. Human nga pipila ka mga truck na ang nanagan gikan sa opisina sa mayor ug ubang departamento sa syudad. Tuod sa among paglibot, naaktuhan pa namo nga pinaspasay nga ginahipos ang gatapok nga basura nga anaa sa Bulwa Westbound Vegetable Landing Area. Samtang tungod sa daw poor performance sa mong kontraktor, nakig-alayon ang Klenro sa City Legal Office sa mga posibleng legal nga tulubagon sa kontraktor. Either silutan nila ilang empleyado wala ta kabalo ana ilan na but ang sa city pod sa iyang liability ni ato nang gi-endorse sa City Legal Office for further evaluation and study kung unsa ang angay na mapahamtang. Kung ilisan ang mong kontraktor sa basura, anaa kini sa evaluation sa Bids and Awards Committee sa LGU. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.